Happy Sunday ka na tong tanan. Oh, happy ta. O bibupod tungod kay natay bagong choir karon, ang youth choir. Unyang ilang mga kanta, mga bibo. Nga karong adlaw kay Domingo sa adlaw sa pagsimba nato sa Ginoo. Nay usa ka inahan nga aduna siya anak nga babae nga grade 6 ang grado. Unya mingon siya kay gamay ra miyang anak, duha ra man kabuki nga anak, mingon ang iyang inahan nga day palihog tabangi ra ko og pagsilhig diya sa atong sulod sa balay aron mahinlo. Mingon ang iyang anak, aw musugot ko ma pero suhuli ko. Imong nga day na magdungag makuday unya mulakaw na ko'y lakon karijot ipalihok ko iduso sa nang atong guan. Musugot ko ma basta kay suhulan ko nimo. So tanan nga iyang isugo siyang anak musugot pero unsa to magpasuhol. Naba po inyong anak ingana? Ojo mo. Unya motong ningon ang inahan, day kay tanan isugo niya magpasuhol man. Lingkod sa riday ka magistorya ta. Ug unsa man ma. Maayo man ni Kwanday, maayo man ning mo trabaho bitaw taday, mutabang ta nga wa bitaw mga suhol kay ang Ginoo kay malipay man sa tao o bata nga mo trabaho nga way suhol. Unya kay bawo kaday sa ang pagsabak nimo siyam kabulan ka akong gipasan-pasan bugat ka kay dako pug kaday aw kang gimabdos siyam kabulan ka nga diha sa akong tiyan wa gyud ko magpasuhol nimo sa dihang ikaw nataw na unya ako kang gipasuso ako kang gipakaon og nilugaw akong gipainom og Bear Brand pero wa gyud ko magpasuhol nimo. Unya nay panahon nga masakit ka, unya gabi na kaayo, dili ka makatug, ninghila ka, nagbuntag na lang ko nimo og kalingog pahilom apan wa gyud ko magpasuhol nimo. Ning uskila ka og kanang kinder unya way uban nimo gihatod-hatod kanako matag adlaw pero wa gyud ko magpasuhol nimo kay gimahal o gihigugma ko ikaw. Umato ni hunong siya istorya kadugayan ning tingog ang bata nga mao ba ma pasaylo ako ma kalingaw man ko pangayog suho nimo dako man di kag sakripisyo nako ma sukat karon ma mutabang na kong trabaho hatod dato pagsugod dato ang iyang anak di na magpasugo bisag di sugoon musugot na. So na inyong mga bata nga murag sige nagpasuhol sige kuan painundumi sila unsa pod ang pagsakripisyo no para kanila pero lami nang musugo po ka pakapinig palihog kay og kanang kahoy ikaw nay panghinis din ikaw bata ka sige ana pagkaos tubig lahi ang dating kon imo siyang minaran mun kag palihog dong palihog day nga silik sa ko pinahano yung tingog malipay na sila mo na nga ay naanang palihog ni Pope Francis nga naakalingaw ay ibansay na to sa atong pamilya na nagitawag og please thank you I'm sorry. Please, kung musugo ka, ang ikaw bana, musugo si mga asawa, please, darling, ikuha sa akong tuwalya. Please, darling, tagair ko og tender care. Mana, please, importante na. Thank you. Kung nagihimo nga mga maayong mga butang, thank you. Thank you. Og nakasa ka, sorry my darling, sorry my son, sorry my daughter, sorry. Importante po na siya. Kung ikaw kayo pangayuan kag pasaylo mura pug ang imong kasing-kasing malumo ang atong kasing-kasing nga magpasaylo tinuod dili. So mao ni ang atong ebanghelyo karon nga
day duha ka mga igsuon magwang ug manghod. Ang magulang nagrepresentar na sila sa mga pangulong pari, sa mga kadakuan sa lungsod, mga parisiyo, mga sadusiyo, nga bisa nakahibaw na sila sa ilang mga sala, wa sila maginulsol sa ilang mga sala. Unya kining magulang nagrepresentar may representar sa mga katulad mga daotang mga babae o mga makasasala tungod kay primero ning balibad sila apan sa ilang pagkaamgo nila mi usab sila sa ilang kinabuhi. Kining manghod mo nila minsan nga oo muadto ako, mitubag siya apan wala muadto. Sa ato pa nagrepresentar po ni sa mga pangulong mga pari o mga kadaguan tungod kay wa gyud sila mo mag-usob silang kinabuhi o nagpadayon sila sa pagkinabuhi nga daotan. Diya sa itong tagsatag sa usab sa kinabuhi, buto sa Ginoo nga kita mahimong magmasinugtanon ngadto sa atong Ginoo. O ikaduha, nga kita kinanglan nga kung mohimo tag panaad pod sa atong Ginoo, panaad diya sa atong kinabuhi, ato po ni siyang tumanon. Unsaon man nato sa pagka masinugtanon sa kabubuton sa Ginoo. Diha sa atong makanunayon nga pagpaminaw diha sa iyang mga pulong, diha sa iyang mga sugo, sa iyang kabubuton. O kini kung ato kini nga atong buhaton kini mao may nang pagkapahimo sa atong kinabuhi nga kita mahimo nga duol niya o ang atong Ginoo malipay tungod sa pagkinabuhi nga mabuhaton o kanunay pagtabang labi na sa mga kabus. So sa ato nga simbahan karon mao ni na atong mga programa, una kabahin sa pagtabang sa mga walay mga balay. Ang balay sa kabus sa akong parokya sa una akong ginganan og balay sa gugma. So atong ipadayon ni siya kay mao ni nga atong pagmatinud-anon sa Ginoo diin matinud-anon ta nga mutabang sa mga nagkinahanglan sa atong panabang. Labi na sa mga walay mga balay, wala intay kapuy-an. Ikaduha, ang kanang gitawag og feeding, pagpakaon sa mga gigutom. So, sa ubang mga parokya, naanang ang mga bata nga mga malnourished, wain tao'y mga niwangon, mao na nga tabangan sila pagpakaon sa mga sustansyado nga mga gulay o mga bitamina aron nga ang ilang mga anak mutambok sila ug di na mamalnourished og mulambo ang ilang pagkabatan-on. So muna duha ka mga gihimo sa atong simbahan karon ang pagpiding usab kining pagtabang pud sa mga kabus mo po na di pud mahimo nga mutabang ta nga og mangayo bugas tingatagan karon okay pa katulo ug madugay na po kag sigig hatag og bugas hatag og kwarta magpuan na po ka tinuod dili mao nga og nay mangayo nimo og bugas niya mayo bugas ay taga bugas kadugayan tagai og binhi sister asa man nagwan binhi ikaw ni magtanom unya og ana og naay mangayo nimong isda na mangayo nimo og tilapia og kanang hawan unsa may kalingog hiyog pangadto nimo unsa may imong nuon sunod tagaay siya og tagaig og kanang timos taga og timos unsa man manong taga magtimos sige nay katapusan ning hatag nimo og tilapia og hawan ron ug masunod karon hinuman managa ka aron ikaw na mo manguha og isda dawat limpyo mo lang mabuka dawat limpyo o di mahimo di po mahimo kalingaw lang tagpangayo o kalingaw lang puputag pangutang na kini yang pagsaad pod na ay mga saad nga kanatong tan-awon pod nay mo saad nga mubayad sa
utang. Mangutang, kusog mangutang. Bayaran lagi na og mapuhon, bayaran og mapuhon. Pero ni kaugma, di gyud mo tunga. Di mo tunga. Kung nagiingon na pananglitan, maayo lang mo utang, anig bayad, likay-likay. O, utang lipay, onya bayad, likay-likay. So di maayo. Di pud maayo ni mo kusog ta mangutang niya, di pud ta mo bayad, sige ra pug saad-saad. Kay wa himua ang saad aron lang pakyason. Nanas kanta, di ba sir? So sa pagsaad kinahanglan nga matinud-anon po ta sa atong pagsaad di kay saad-saad ra. Mo nga diya sa atong padayon natong santos nga misa karon, atong pangayoon ang grasya sa Ginoo nga mahimutang matinud-anon diya sa pagsunod sa atong Ginoo ug aton ni mabuy-an pinaagi sa atong mga maayong mga pulong ug maayong mga buhat. Ang atong pulong gihubad nato sa atong mga buhat ug mohimo tag pagtabang sa tanan nga kinahanglan. Ikaduha nga kung manaad ta musaan ta sa Ginoo, ato ni siyang iampo nga masaad nato. Ug naa po tay atong sikataw nga atong gikasad-an mangayo tagpasaylo. Kung sila mo'y nakasala nato, kita mangayo pod og pasaylo diha nila.